nih guys. Oh, bukan ay. So yang ngomong ay. Lang. Narisog ba? Narisog ba? Nano kaway? Lawig ko kay. Dito ako pagsiyan ko ang tubo. Kapit ko pumawig. Sakay ko, sakay! Di ako pasakay kay. Sakay ko, sakay! Kuan maning, lawig naman ko. Sakay lagi ko kayo, buka kayo ko! Tawhana Ginoo ang paliging kapalahubog ni. Oh! Asa man ikaw mapauli gay? Dito sa kuwan! Bais! Karing hamo kayo sigurad ng init. Sakay ko, sakay ko! Magsuy are balhin are. Ay sigurad ng init. Sakay ko! Ito ka, bulik kapalahubog ito ka. Sakay ko! Bye! Asa man ka di ay? Sakay ko, bye! Ito naman ang balay ni mo dito, nya mo sakay ka. Kasama ko nakakaway? Dili man, manglawig ako, manglawig. Hindi ko nagpasakyon? Manglawig ako. Kaya kung kuan to karabaw to napaki na sa init. Ay, sakay ko dito no? Inigbalik na nako. Ito naman ang balay ni mo dito. Dili! Away! Ay, dili bay. Dili tama. Bay. Kuman. Eh! Sa isok mo mga kayo. Kuan, ning balikan natin karon agyon natin kaw kay manglawig pa ko. Sakay, sakay ko! Di ari sa manglawig pa ko. Manglawig ko. Ay! Di ko dis ako. Isok mo ka! Dili. Kuan ni saning manglawig sa ako balikan natin kaw ron. Yeah. Magulay ba ko? Sabal naman ka isog nimo. Wala! Bagay! Sige, isog gini, huwag pasakay ang motor ka niya. Ano ba na lang? Layo ba ito nakawan ako? Wah, giram itong motor ka niya itong tuhala ito. Bantay kita na ako! Ako, buhay na ba? May tawa na diri. Tulog naman eh. Balik ka isog nito. Natulog nito na balik ka isog ni. Sa akong pagsakayan ni paghuyod ko ni. Tagam ning balin ka. Paghuyod na ko ni. Balin ni ka. Maldito kung painom. Be, atrasan. Paghuyod. Paghuyod hagok-hagok ka dyan. Ako'y guma. Sulayan ng kaisog ani. Isog ni kayo ni. Tawanan ni. Isog kayo ni. Pinang makainom. Malito hong pagkatao ni. Lakta ni. Paguyod pa ni. Wala ni hagok-hagok. Di ni kamata kay subog kayo ni. Hagok ni. Hagok. Wala ni hagok. Tungtung. Oke, hagok na. Pag-uyap na sa doon. Taripot ako dito. Ton. Matan.